Diyos nga amahan, imong gihatag ang tong mong anak na si Jesus. Tungod sa gugma mo adunay kagawasan, gumakaluoy mo Jesus, nabatik sa kalibutan. Hallelujah. Langit no namo nga amahan, kami nagpasalamat Lord God kanimo niining takna sa kahaponon. Mo na sad usab kaming gihatagan Lord God og higayon na kami makadayeg diha kanimo, makapaminaw Ginoo Lord God sa imong mga pulong. Kay nasayod kami Lord God nga imong pulong hait og hait pa sa espada nga duhay sulab Ginoo. Usan ini nga kahaponon Ginoo among itugyan diha kanimo Lord God kining programa. Ipagampo Ginoo nga ang imuhang pangalan mo'y mahimaya Lord God sa moang kaliwala karon kahaponon. Bisan pa Ginoo Lord God sa mga nag-join Lord God niini nga programa karon sila matagos sa kapanimalay. I pray Father nga ikaw Lord God magauban, maga-minister kanila pinaagi sa imong mga pulong niini nga kahaponon in the name of Jesus Christ. And Lord God ikaw magabadlong sa tanang mga babag, sa tanang mga plano sa yawa Ginoo in the name of Jesus Christ. Thank you and we give you praise and glory in Jesus name. Amen and amen. Hallelujah. Amen. We give you praise, Father. Hallelujah. Maayong hapon kaninyong tanan, no? Diha sa inyong matag usa ka panimalay. So stay tuned no sa ato ang programa Igsoon Ayog Kaluya, no? Kani nga program is for you para ni kanato, no? Namugna kini nga program pinaagi sa grasya og kaluoy sa ato ang buhi nga Dios. Okay, so magpadayon kita, no? Bago kita mo adto sa ato ang mga pag-ampo sa ato ang syudad, sa atong nasod, ingon man sa nasod nga Israel. So tuguti ko ninyo nga mo padayag or mo share sa mga pulong sa Ginoo. Okay, so nga ato ang pagahisgutan karon, no, unsa ang ginaistorya sa Bible mahitungod sa pag-ampo. Okay? So unsa daw ginaingon sa Bible no mahitungod sa mga pag-ampo, no? Nag-ampo ba tanan, no? Tanang tao nag-ampo, no? Bisag unsa man nga klase nga pundok ang mga tao nag-ampo. Praise the Lord. But unsa man ning pag-ampo? Okay, so padayon kita. Ang pag-ampo maghatag, no, og kinabuhi sa usa ka tawo nga nagasunod kay Jesus. No, kanidong prayer mohatag daw ni kanato og kinabuhi, no, sa panahon nga kita maluya na, no, when we pray pag moampo ta sa Ginoo hatagan kitag kinabuhi nga mabuhi atong espiritu usab, no, mabuhi kato daw kanidong pagampo mohatag og kinabuhi ngadto sa mga nagasunod kay Jesus. Are you followers of Jesus? Praise the Lord. Unya ang prayer po daw mao daw ni siya ang ato ang dugo nga nagadagayday sa matagusan nato ka ugatan,
no, as a Christian. No, mo na siya ato ang life, mo ning ato ang blood, no, as a Christian. Nga kung wala tay pag-ampo sa matag adlaw, luya, huyang ang ato ang pagtuo diha sa Ginoo. Okay, so pinaagi po daw sa pag-ampo ang Ginoo mo padayag no sa iyang kabubuton o sa iyahang tumong kanato. No, diha ta makadungog sa Ginoo pag kita mo ampo diha kaniya. Unsa pa? Ang pag-ampo daw mohatag og kinabuhi no sa mga tawo labi na kung siya maampuon. Amen. Hallelujah. Ini mong katapad ampo. Praise the Lord. And kung kita po daw maampuon, no, kuan po ta sensitibo daw ta sa Holy Spirit, no? God, when you are in the atmosphere of prayer, pag naa ganita sa usa ka atmosphere nata diya sa pag-ampo, no, mahimo tang sensitive with the Holy Spirit. Praise the Lord. Dili ta basta-basta nga mo decide dayon nga dili in line sa iyahang kabubuton. Okay, so lain pagyud ang pag-ampo, no, magahatag ka natog kusog, no, spiritually, magahatag ka natog kusog sa ato ang espirituhanon nga kinabuhi. Unya maghatag kini og kalipay sa pag-alagad sa Ginoo. Okay, sa panahon nga basig maabot ang panahon nga mawad-an natag kalipay sa pagpangalagad sa Ginoo, kani mga pag-ampo mohatag kanato og kalipay og kusog sa pagpangalagad nato diha sa tuang buhi nga Dios. Okay, so and ang Ginoo po daw mulihok siya, no, miraculously through the prayers of His people. Grabe yun ka powerful ang prayer. No, when people of God pray, no, grabe gyud ang mahitabo, no, grabe ang mahitabo in the spiritual realm. Okay, when people of God pray, all forces of darkness shall be broken. Pag ang mga anak sa Ginoo magampo, okay, yung padiha, all forces of darkness shall be broken. Tanang mga kusog sa daotang mga espiritu, no, forces of darkness shall be broken, mga bungkag. Hallelujah. No, when people of God pray. Okay. So Philippians chapter 4 verse 6 to 7. No, kung basahon sa Bisaya. Okay. Filipos kapitulo 4 bersikulo 6 hangtod sa 7. Iyon pa siya diha, ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa, kundili pangayo sa Dios ang inyong kinahanglan, ang inyong gikinahanglan, uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo. Okay, og ang verse 7, og ang kalinaw sa Dios nga dili matungkad sa tawo manalipod sa inyong kasing-kasing o gunahuna diha sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Magampo kita. Langit no namo nga amahan, daghang salamat Lord God sa imong pulong niini nga kahaponon. Lord God, tabangi ang imuha Ginoong alagad nga muhatod niini Lord God sa imong mga katawhan nga Lord nga inubanan Ginoo sa imuhang pagdihog. Ginoong Dios, bisitaha ang matag usa kanamo karon, labi na Lord God sa naga-join niini nga programa niini nga kahaponon. Akong pag-ampo Ginoo nga ikaw bisita kanila, magauban kanila Ginoo, magadasig kanila sa ilang matag usa ka panimalay. Kini akong pag-ampo sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Okay. So let's go to point number 1. Okay, prayer must be the attitude of the heart. Ang kanidong pag-ampo Ginoo, mao daw ni siya kinahanglan, mao ni siya attitude of the heart. Okay, prayer must be the attitude of the heart. Kinahanglan nga ang atong kasing-kasing mainampuon. Amen? Inam ko tapad pag-ampo. Okay. Kay lahi man gyud ni Kristohanon nga mainampuon. No, kay kung mainampuon ta, no, perminti gyud ta giyahan sa Ginoo sa tanan natong mga plano. No, dili ta basta-basta nga mo decide. No, if you are a prayerful individual, no, giyahan gyud ka sa Ginoo.
Amen? Okay. God answers and hears your prayers if in line with His will. No, ang Ginoo daw mutubag, ang Ginoo daw maminaw unya mutubag sa ato ang mga pag-ampo kung no kanang in line or nagasubay di asihang kabubuton no ang ato ang giampo. No, pero kung dili gani igsuon, sorry. No, either no ang tubag sa Ginoo ni ana. Kay sa 1 John chapter 5 verse 14. This is the confidence we have in approaching God. Naingon si John, this is the confidence we have in approaching God, that if we ask anything according to His will, He hears us. O, di ba? Yung sa ingon diha, if we ask anything, kung kita mangayo sa bisang unsa, according, pinaagi sa iyahang kabubuton, siya unsa man da, He hears us. Iyang paminawon, no, nga tuang mga prayers. Hallelujah. Okay, God hears prayer based on the attitude of the heart. Unsa man ang ato ang batasan sa atong kasing-kasing. Mag-pray lang bata sa Ginoo kay natay pangayoon? Mag-pray lang bata sa Ginoo kay natay pagpanginahanglan? Unsa man gyud ang attitude sa atong heart? Kinahanglan nga ang ato ang kasing-kasing ang batasan niini mainampuon diha kaniya. Amen? Kaya nga madali, God hears prayer based on the attitude of the heart. Kung moampo lang tayo igsuon, every time nga naatay pagpanginahanglan, no? Ang Ginoo maminaw gihapon siya, pero dahil gyud tong moampo ta bisag wala tay pagpanginahanglan, every day, every night, every moment, every hour, every minute, every second, no, moampo gyud ta diha kaniya. Kay prayer is talking to God. No? Ang pag-ampo mo'y pagpag-istorya sa Ginoo. No? Okay, God hears prayer though based on the attitude of the heart. When you pray with the wrong motive, God will not listen. No, pag moampo ta niya ang ato ang prayer, no, kanang dili siya wrong motive ang ato ang intention, the Lord will not listen to us. Okay? Pray in accordance with His will and your prayer will be answered right away. Pero kung ato ganing pag-ampo kanang tama nga to ang motibo unya kanang subay sa kabubuton sa Ginoo, then the Lord will answer right away. Hallelujah. Okay, when you pray, do not doubt but believes God anyway. Okay, so pag kita mo ampo, no, dili ta magduha-duha. No, kay nasayod gud ta nga ang ato ang Ginoo is a God who answered our prayers. Okay. We have confidence in God that He will listen to your prayers. Okay? So, confident kay ta, no, nga ang Ginoo mutubag yun sa itong mga pag-ampo. Kaya ang ato ang Ginoo buhi man. Dili man siya katong Ginoo nga dili buhi. No, daghan man Ginoo na may Ginoo nga Ginoo nga kahoy, Ginoo nga simento. So dili man na sila kadungog. Pero nga to ang Ginoo igsuon buhi, and He is able to answer your prayers and met all your needs. No, that is our God. Mao na siya nga to ang Ginoo. No, tungod kay nga to ang Ginoo buhi. Okay? Mo na nga confident kayo ta nga dunggon gyud ta sa to ang Ginoo kay dili man siya patay. Pero kung Ginoo ra siya di gyud na kadungog. May na lang igsoon kay nga ato ang Ginoo buhi unya aktibo sa tanang panahon nga bisag asa kita niini nga kalibutan kaya ta niyang dunggon o kaya niyang i-provide tanan natong pagpanginahanglan. Okay.
your time spending in prayer will not be wasted. No, hinumduman na to nga pag kita gani mo pray, dili gyud na siya sayang, di gyud na siya makawang. Yung pa diha, pag mo spend time ta diha sa Ginoo, no, in prayer will not be wasted. Kay napatoy giingon sa usa ka sayings no nga less prayer, more works. But much prayer, less work. Okay? So, pag daghan atong pag-ampo, gamay na lang atong trabahoon. Pero kung gamay atong pag-ampo, dugay kita mo man sa to ang mga buluhaton. Amen? Muna kinahanglan daghanon jud nato ang prayer, no? Spend your time in prayer because when you spending your time in prayer, no, will not be wasted. Dili gyud na masayang igsuon. Amen? The more you pray, the more you become blessed. Amen? Hallelujah. Okay, the more you pray, the more opportunities will be open for you. So pag mainampuon data nga tao, pag mainampuon ta nga Kristohanon, matingala na lang ka nga daghang mga open doors. No, wala dili mo close ang mga doors of opportunity sa imuha because you are a prayerful man. Amen. Si Elijah, nganong si Elijah grabe ang iyahang mga signs and wonders and miracles tungod kay grabe siyang mo pray. Hallelujah. Amen. Ingon pa sa Bible nga si Elijah o kita, ikaw, parihara nga tawo. Pero nganong grabe man siya mo ampo. Grabe mga signs and wonders siya. Because kay grabe siyang mo ampo, mo dot diha sa Ginoo. Dapat kita pud igsoon yun anak pud ta. Amen. Unya, when you pray, your adversary the devil knows that when you pray, great things happen. Nakabalo ang yawa igsuon nga kung ikaw mo ampo, dako kayog mahitabo. Mauna nga kutob siyang mahimo, iyahag yun tang pugnan yun ta ni Satanas nga dili ta makaampo kay once makaampo ka, hallelujah, daghang mga plano ni Satan nga mga bungkag sa imong kinabuhi mo na nga si Satan mangita po na siya way. No, daghan siya gi-introduce, no? Operan di kag cellphone o hindi pag FB sa diha, pag scroll sa diha, pag search sa diha sa internet para lang ma-divert ang tong attention kay nakabalo si Satan when God's people pray, grabe mahitabo no sa ato ang kalaban, no, mga bungkag tanan nilang mga plano. Okay, hallelujah. Next, don't be timid to approach God. He is your partner in battle. So dili ta maging kanaganing maulaw no nga mo approach sa Ginoo because our God is our partner in battle. No, ingon pa dito sa usa ka sayings no nga a prayerless Christian is a powerless Christian. If you are a prayerful Christian, you are a powerful believer of the Lord Jesus Christ. Amen? Muna nga pray. Hallelujah. Okay. Pada because prayer is the weapon of our warfare against the evil one. Kaning pag-ampo mo na siyang ato ang hinagiban no against the evil one. No, kung wala tay pag-ampo, muratag nilakaw diha sa gawas nga wala tay weapon. Mao na nga every time nga tirahon ta sa yawa og mga sa mga darts of lies, darts of discouragement, dali kita madutlan tungod kay wala tay weapon. Pero kung kita gani insakto tag pag-ampo, no, prayer is the weapon of our warfare against the evil one. No, mao na siya nga tuang hinagiban, no, batok sa mga dautan. Hallelujah.
We are to pull down and demolish strongholds by prayer. Now, how to demolish the strongholds of the enemy if you did not pray? Kung kita dili mo ampon, saan na to pag-demolish no ang mga strongholds sa enemy sa ato ang kinabuhi. Hallelujah. And the devil is powerless when you pray. The power of God will manifest in you. Pag kita day mo ampo, ang yawa, mahimo siyang powerless o mawad-an siya og gahom. Okay, when you pray, and the power of God will manifest in you. Gusto ba kay igsuon nga ang gahom sa Ginoo mo manifest diya kanimo? Then pray. Pray to God. Ini mo katapad, pray to God. Okay, so importante kayo ang prayer ni ini nga panahon. Labi na niini atong panahon karon sa pandemic. No, ambot wa ta kabalo unsay mahitabo next year. Maybe next year is the worst no than this year 2020. So unsa ang ato ang himuon? Maglurat lang ba ang atong mata? Unsa atong himuon? No? Ato lumang pasagdan ang mga katawhan diya sa kadalanan no nga nanginahanglan og kaluwasan sa tuang buhi nga Dios. Okay? So unsa atong himuon? No, in spite of this pandemic. Mga hadlok ba ta? Magpuyo na lang ba kita sa balay? Dili. No, mao ni siya ang time nga share the word of God. No, personally through your post and even through social media. No, gamita ang social media. No, pwede ka diha mag-live igsuon diha sa imong balay. No, to share the word of God. Amen. Hallelujah. So mo na ni siya ang time. No, karon gani daghan ang mga nagyaw-yaw no nga mga katawhan. Ngano daw because of this pandemic. Wala ba kakabalo igsuon nga partial pa lang ni siya, di pag yun ni siya mao. Mabot ang time pag muhari ng mga antichrist, no sila mismo mugukod sa atua. Kay mabot ang time no mark no buy. Kung wala kay marka nga ginatawag nilag 666, di ka kapalit diha sa mall. Mao na ni sugod na ni karon no, nag-start na sa QR code, unya karon guys, nagsugod na sila sa national ID. Mabot ang time no, ang ato ang nasod sa Pilipinas, mabot ang time cashless na ni siya. No, puro na lang QR ang scan no para sa China. Ang China is a cashless nation na sila. No? Wa na sila ikwartahe dito, puro na QR code. Barcode. Mo na gingon nga mga code sa Revelation igsuon. So busa kita mangandam jud ta, no? Mangandam ta sa umaabot nga panahon. Napay lisod ani igsuon, no? Kung gilisda na mo aning COVID, dili pa ni siya mao. Expect more, no? More worse than this coronavirus. Okay? Nya unsa atong himuon? Atong himuon igsuon, pray to the Lord because prayer is our weapon of our warfare against the evil one. Unya, read your word no para ma-strengthen ato ang spiritual life. Dili kay magsigitag buhat og mga butang nga dili makahatag kanato og kanang encouragement nga dili ta madasig ba. Okay? Magsitag pamuhat og mga butang nga makalayo diha sa presensya sa Dios. Busa no diri lang ta kutob magpadayon ta sunod ugma magpadayon ta niining prayer no. In padre prayer is important in Christian life. Pinaka-importante kining pag-ampo sa atoang Kristohano nga kinabuhi. Kay kung wala kining pag-ampo igsoon mahimo tang powerless Christian. No, kulatahon ta permente sa yawa. Kung dili ta magsigig ampo, no? Kinahanglan mainampuon ta kay para mahimo tang powerful Christian, not a powerless. Amen. Hallelujah. Okay, so daghan salamat no sa inyong pag-uban. Praise the Lord. So nini kahaponon humana tas tong pulong about
the important of prayers. Know what the Bible says. Unsang giistorya sa Biblia may hitungod sa pag-ampo. Hallelujah. Mag-ampo ta lang itong amahan, dagang salamat Lord God niining higayon imong gihatag kanamo. Mubo nga panahon pero kami na panalanginan pinaagi sa imong mga pulong. Salamat Ginoo sa pag-remind kanamo nga kaning panahon karon no dili pa ni siya ang tinuod nga kalisod. Daghan pang mga words nga mahitabo Lord God sa amo ang kalibutan. But Ginoo, kanimo lamang kami mosalig kay wala milayng dalangpanan, wala milayng ginasaligan. But in spite of this, Father, ikaw Ginoo mag-provide Ginoo sa imong mga kaanakan, sa imong Ginoong kasimbahanan in the name of Jesus Christ. Lord, salamat Ginoo sa imong pulong niini nga kahaponon nga naghatag kanamo og kadasig og kalipay sa pagpangalaga diha kanimo. In Jesus name, amen and amen. So, thank you for watching. So, wala pa tanahuman, no? Moadto pa ta karon sa tuang prayer, no? Prayer sa tuang syudad, prayer sa tuang nasod, sa nasod sa Israel, no? Maghiusa kita sa pag-ampo, no? Kay ingon diha nga ang pag-ampo nato dako kini siya kahimuan. Bungkago nato tanang mga plano sa yawa pinaagi sa pag-ampo, no? Nga kanang maghiusang atong kamot ang atuang kasing-kasing in the spirit sa pag-ampo no sa atuang syudad, sa atong nasod ug sa nasod nga Israel. Ug uban pod sa mga katawhan sa Ginoo nga nagalagad kaniya. Hallelujah. Oh, thank you Jesus. Sige. Mag-ampo kita. Langit no namo nga amahan kami mapadayunon nga mag-ampo diha kanimo Lord God. Amo Ginoong duol diha kanimo Lord God ang among nasod ang among syudad sa Davao Ginoo. Lord God, ikaw imong nakita Ginoo unsang kadaot ang gihatag niini nga virus sa among syudad. But Ginoo kami magadul diha kanimo Lord God, magyango diha kanimo Ginoo among ginapangayo imong kaluoy ug imong grasya sa among Ginong syudad sa Davao. Ginoong Dios among gina-lift up diha kanimo Lord God ang amuang mayor sa Davao. Uban sa iyang mga konsehal, sa iyang congressman, sa iyang mga barangay captain Ginoo. In the name of Jesus Christ, I pray Father nga padayon ka nga magabantay, padayon ka Ginoo nga magatabon sa imong hamili nga dugo. In the name of Jesus and Father right now, Lord God, padayon namong ideklara nga ikaw ang Dios, ang manluluwas, hari sa among syudad sa Davao. Nga walay mga daotang plano Ginoo sa yawa Ginoo Lord ang makapenetrate diri sa among syudad sa Davao. Busa Ginoo mo pong gina-lift up na kanimo Lord God. Lord, ang mga frontliners, Lord God, mga teachers, Lord God, pastors, military, policemen, nurse, doctor, volunteers, in the name of Jesus Christ, salamat kay Ginoo, padayon ka mga bantay, nga kini nga mga frontliners nimo Ginoo, dili na sila ma-infect, Lord God, Lord, with this kind of virus, in the name of Jesus. And Father, right now, Lord God, we release, Father God, your blessing upon our city of Davao, in the name of Jesus Christ. Right now, Father, amo Ginong gina-pull down tanang mga plan sa enemy Ginoo sa among syudad in the name of Jesus. Dili siya mo prosper Ginoo against our city in the name of Jesus Christ. And Father, right now among pong gina-lift up the kanimo Lord God among nasod sa Pilipinas. Ginoong Dios ang among nasod sa Pilipinas. Lord, nagkagrabe ang kadautan Ginoo. Lord, nagkadautan na tanan, Lord God, ang mga katawhan, Lord God, diri sa amo ang nasod sa Pilipinas. Lord, nasayod ka Ginoo unsa kini kadako nga sala, Lord God. Pero Ginoo, kami among gihiusa among kasing-kasing mong nahuna, amo ang mga kamot Ginoo, among mga pagtuo Lord God, nga ikaw Ginoo mag-aayo sa mong nasod sa Pilipinas. Bantayi kanunay Lord God mong presidente nga dili Lord God siya Ginoo
mahilabtan Ginoo sa mga oppositions, dili siya mahilabtan Ginoo, Lord God, sa mga plano Ginoo, Lord God, sa mga daotang tao Ginoo. Salamat o Dios, panalangin among presidente, panalangin among mga senador, among mga congressman Ginoo, nga nagapanday Ginoo og mga balaod sa among nasod. Right now, Father, I pray nga Lord God, padayon ka nga magahari sa among nasod sa Pilipinas. And Father, right now, Lord God, amo Ginoo gina-release ang imuha Ginoong panalangin Ginoo sa among nasod sa Pilipinas. Hallelujah. Salamat kayo o Dios, and right now, Father, among ginadeklara, Lord God, nga ikaw ang Diyos, ikaw ang hari, ikaw ang manluluwas sa among nasod sa Pilipinas. In the name of Jesus. Ingon man Ginoo, amo pong ginalift up ya kanimo, Lord God. Lord, ang amoa Ginoong, ang imuha Ginoong nasod nga Israel nga pinili Ginoo. Lord Jesus, amo ang ginatugyan da kanimo, Lord God, ang nasod nga Israel. Uban Ginoo sa imong mga kaanakan. I pray, Father God, nga padayon kang magabantay Ginoo against their enemies, Lord God, their surrounding nations, Father. I pray, Ginoo, nga tanang plano, Lord God, sa imuhang kaaway Ginoo batok sa imong nasod nga Israel, dili sila Ginoo mo prosper in the name of Jesus Christ. And Father, right now, Lord God, ikaw Ginoo magaprotect, Father God, sa imuha Ginoong nasod nga Israel in the name of Jesus Christ. Salamat kay Ginoo. And right now, Father, we release, Lord God, your blessing upon your nation Israel in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Ingon man Ginoo, Lord God, amo pong ginalift up da kanimo amahan ang amuang mga imuha Ginoong mga kaanakan, ang imong mga kapastoran Ginoo nga nagadala og mga simbahan. Nasayod kami Ginoo nga grabe ang apekto, Lord God, niining pandemic Ginoo, Lord God, sa imuha Ginoo mga kapastoran. But Lord God, kami Ginoo nagatuo nga Lord God, walay malisod diha kanimo Ginoo. And right now, Father, imuha Ginoong i-provide Ginoo tanang pagpanginahanglan Ginoo sa imong simbahan. I-provide nimo Ginoo tanang pagpanginahanglan Ginoo sa imuhang mga kapastoran in the name of Jesus katong mga leaders sa simbahan Ginoo. I pray Ginoo nga imong paggatagbuon, Lord, dili nimo pasagdan, dili nimo pagutman Ginoo. Kay Lord God, putob sa mga nangalagad ha kanimo, Lord God, ikaw ang ilahang provider Ginoo. Busa Ginoo nini nga kahaponon, ako silang ginaampo, ako silang ginaduol diha kanimo Ginoo nga imuhang pagatagbuon tanan nilang pagpanginahanglan in the name of Jesus Christ. Salamat o Dios, ingon man Ginoo, ako pong ginalift up diha kanimo, Lord God, ang amoa Ginoong mga kaubanan, no, among akong mga amigo Ginoo nga nagtrabaho dito sa gawas, no, sa Japan, Lord God, si Kervin, si Dang, Lord God, I pray Ginoo nga ikaw magabantay kanila o Dios. Lord God, sa ilahang pagtrabaho everyday, I pray nga imo silang ilikay gikan sa virus, imo silang ilikay Ginoo gikan sa mga plano sa enemy sa ilaha Ginoong kinabuhi. In the name of Jesus Christ. Ingon man Ginoo sa among mga kaubanan karon nga nagmasakiton sa ilang panimalay. In the name of Jesus, akong ginaistorya right now tanang mga sakit nga naa sa mga lawas sa katawhan sa Ginoo, ako kang gina-rebuke, ako kang ginabadlong nga mo pahawa sa mga anak sa Ginoo in the name of Jesus. Tungod kay kining nga mga lawas, mo na sila ang templo sa balaang espiritu. Right now, Father, we release blessing, God, upon your people in the name of Jesus Christ. Salamat kay Ginoo, ingon man Ginoo katong mga among mga kaubanan Ginoo nga naay mga negosyo. In the name of Jesus, panalangini ilang mga negosyo, O Lord. Ayaw sila ginugpasagdi in the name of Jesus Christ. I pray, Father, nga ang ilang negosyo, Lord, that in spite of this pandemic, Lord God, mo show up in the name of Jesus. Lord God, ilang mga customer, Ginoo, magkadaghan, tungod kay ikaw ang magpanalipod kanila sa ilang negosyo, Ginoo. Padayon ka magapanalangin kanila, ikaw, Ginoo, padayon magapanalangin ka namong tanan. In the name of Jesus Christ. Hallelujah. Salamat kay Ginoo. O
ug among ibalik Ginoo diha kanimo ang tanan, dungog himaya ug pagpasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan nato atong buhi nga Dios. Thank you, Jesus. Well, maayong hapon sa tanan, no, sa nag-join kanako karon diri sa Igsoon Ayog Kaluya program, no, nga madunggan sa kahanginan, no, sa matag adlaw gikan Lunes hangtod Biyernes alas 5 sa hapon. Okay, so daghang salamat, no. Thank you for watching. Si Noel Abasolo, si Helen Kukilya, si Ken Humangit, no, nga taga Tagum. Hallelujah, faithful kani siya nga naga-join sa tong program. Okay, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Ug uban pa nga wala na ako na mention, no, si Kervin nga nada sa Japan, no, si Dang, no, naapo dia sa Japan, no, na silang trabaho. Okay, thank you for watching. Hallelujah. Ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Ug wala na tay igong oras. Og kining inyong alagad, no, manamilit kaninyo og magaingon, Igsoon Ayog Kaluya, and Merry Christmas to all in Jesus' name. Amen and amen. Hallelujah. Thank you. God bless you all.